ato kining mabasa diya sa unang Korento 14:33. Kay ang Dios dili Dios sa kasamok, kun dili Dios siya sa kalinaw ug mao'y hinungdan nga adunay simbahan sa mga santos. Ug mao'y hinungdan nga dili ipaguba ang larawan sa taong santos. Dos Hari 23:15-19. Ayaw ninyo paghilabti kanang maong monumento sa taong santos. Sumala pa sa balaang kasulatan diha sa Kaalam kapitulo 6 bersikulo 9 paayon sa 11. Kung atimanon nato ang mga santos, kita usab isipon sa Dios nga santos. Sumangaigsuon, kung kita magatiman sa mga santos, kita usab masantos. Matod pa sa atong mga kaigsuonan nga kita mga Katoliko nagsimba gayud sa mga larawan sa mga santos nga kini ginadili man sumala sa Exodo 20:3-4. Ang tubag mga igsuon mao kini nga ang teksto dili ka dapat tungod kay wala man mo ingon ang Biblia nga ang larawan sa mga santos usa ka Dios-Dios. Atong tugutan sa walay pag-uyon nga kita nagampo ug nagsimba sa mga santos ug nakasabot baka kini sila kun unsa kining pulong pagsimba. Kay ang pulong simba kun worship ila baka kining nasabtan. Kay basin wala sila makasabot, mo'y hinungdan nga sila nagbagutbot o naglagot. Tungod kay sila wala makasabot, mao kini resulta sa walay hinanawan o kahibalo mahitungod sa pagtulunan sa Ginoo. Busa ang pulong worship o simba, halapad o halawom ang kahulugan ni ini. Kay adunay gitawag nga adoration kun pagsimba nga alang lamang sa Dios nga gitawag kini sa Latin nga pinulungan nga latria ug nga kini nga matang sa pagsimba for God alone nga kini iya lamang sa Dios. Ato kini mabasa diha sa Exodo 20:3-5. Adunay gitawag nga veneration kun matang sa pagsimba nga alang lamang usab sa mga santos, kini gitawag sa Latin nga pinulungan, dolia. Confer the saints and angels only. Nga kini nga matang sa pagsimba o pagampo, alang lamang sa mga santos. Aduna sa gitawag nga matang sa pagampo o pagsimba, simba, nga hyperdolia. Kini nga matang sa pagampo o pagsimba alang lamang kang Santa Maria Berhen. Kay, ang worship of deference as respect or honor nga sa ato pa akto sa pagbati or pagtahod. So kini matang sa pagsimba nga respect, dili adoration, kini dili dautan. Nga batio nato ngadto sa mga sagradong larawan. Busa dili mga bugho ang Dios ni ana. Sanglit ang nagbuhat niini nakailaman sa matuod nga Dios. Ug sa Biblia may tao nga misimba kun mitahod kang Daniel. Apan wala niya badlunga, sanglit wala man siya gisimba ingon nga Dios. Kay ang nagbuhat ug naghimo niini nakailaman sa matuod nga Dios. Daniel 2:46 paingon sa 47 ug si Hari Nabucodonosor mihapa sa yuta ug misimba ni Daniel. Ang sayop mga igsuon kun ang larawan isipon nimo nga Dios ug himuon nimong tumong o sentro sa imong pagsimba. Sala kini ug dakong supak ang Dios niini. Kay bisan ang iglesia ni Manalo o iglesia ni Kristo, miila ni ining mga kamatuoran. God doesn't not prohibit the making of images per se, but the carving of images which will become the object by man is strongly forbidden by God.
Pasugo Magazine of INC, page 6, gula sa November 1976. Asa mabasa sa Biblia o teksto? Sa Biblia nga, mga larawan sa mga santos nga kini Dios-Dios. Wala gayud mga igsoon. Hinoon ang larawan sa mga santos nagmilagro. Matud na usab nila, kamong mga Katoliko nagtudlo nga ang larawan o mga butang nga walay kinabuhi basta santos magmilagro. Anabay walay kinabuhi nga makahimo og milagro? Atong uyunan sa walay pagtugot o tugutan sa walay pag-uyon. Okay, tinuod nga tao nga santos o sagrado mga butang dili makahimog milagro sa ilang kaugalingon. Apan daghan teksto o sitas diya sa Biblia nga nagpamatuod nga kini sila ang gigamit sa Dios aron madayag ang iyang gahom pinaagi sa mga santos nga mga tao o sagradong mga butang nga gamiton sa Dios. Ug dili kita makasupa kung ang Dios na maoy magbuot bisan ug wala pa kini kinabuhi, mahimong makaluwas ka nato. Kung kini ipaagi sa Dios kanila ang pagluwas ka nato. Kay sumala pa sa Biblia. Patay nga lawas sa santos nakabanhaw og patay nga midapat sa iyang lawas. Dos Hari kapitulo 13 bersikulo 21. Si San Pablo gigamit sa Dios nga magmilagro, ginamit ang panyo og tapis. Buhat kapitulo 19 bersikulo 11 paingon sa 12. Tungod sa pagtuo, ang tapis na kadapat sa lawas ni Kristo, nakaayo sa masakiton. San Mateo kapitulo 20 bersikulo 21. Si San Pedro gigamit sa Dios nga magmilagro pinaagi lamang sa iyang landong. Buhat kapitulo 5 bersikulo 15 paingon sa 16. Gibuot sa Dios nga ang iyang gahom sa pagmilagro ipaagi larawan. Kaalam kapitulo 16 bersikulo 6 paingon sa 7. Ang Dios nagbendisyon og nagpanalangin sa panimalay nga gibinlan sa arka sa kasabutan nga may mga larawan sa mga anghel. 2 Samuel kapitulo 6 bersikulo 10 paingon sa 14. So mga igsuon, mauna ang kamatuoran mahitungod sa atong pagtulun-an nga larawan. So para sa ato nga mga Katoliko nga adunay hinanawan o kaalam sa atong doktrina, dili kita mga igsuon magpadala sa lingla sa atong mga igsuon nga naa sa laing pundok nga ang pagbuhat na lang sa pagsaway o paglumpag sa atong tinuuhan maoy ilang buhat sa matag sangyaw nila sa ilahang pagtuo. So mga igsuon, manghinaot ko nga aduna kamoy nakutlo mahitungod sa larawan o alang sa atong mga igsuon nga Katoliko nga kulang pa ang kahibalo. Manghinaot ko nga kamo nalamdagan sa mga pagtulunan sa atong simbahan o hugot pa nga muligon ang inyong pagtuo diha sa simbahan nga Katoliko nga nagsangyaw sa kamatuoran. Dagang salamat o maayong adlaw kaninyong tanan.